الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga pagaryami, mga bubayami si iku agama Islam, panganintano si iku Allah subhanahu wa ta'ala, liwanagan yan sa mga ginawa tanu, sa mga puso tanu, gulalan sa giyang kuto, di itanu di kapaganada si iku agama tanu wa Islam. Mga bangsami, ayay man tuwa mapamagusay tanu nagyang kuto kapambinasa o Muslim si eko lagi dia na Muslim. Tanto ko madakal ago lumiyang kapag yung kuto kapaminasa. Yung kuto dibudan na malabud. Adi kang galabakaw tao sa giyang kuto kabinasaan yan sa giyang kuto pagarin niya na Muslim. Giyang kuto mga tawa nimbibina sa isa giyang kuto mga darapairan. Giyang kuto sisiringan na adem penapaman na nimbibina sa iya magariari. Tutungan na ya. Giyang kuto may sasiran sa giyang kuto darapairan na di siran nimbibina sa iya. Paman na mindagalagyang kuto kapambina sa utaw sa giyang kuto tamo ko pagarin niya na Muslim. Giyang kuto kapenekawan niya no. Giyang kuto paman na din niya no di ka pangalangi. Langun taman. Mindagalad na giyang kaiya kapaminasa. Na pagusayin tano insyaAllah. Giyang kuto kukuman yan si iku agama tanu Islam. Giyang kaiya kitab pagusaran tano na giyang sumuna. Pagusaran tanu kitab. Alhamdulillah. Madakal na giyang kuto miyaw say tano matatago sa giyang kaiya kitab na sumpatan tano. Kaan mataroto pag giyang kuto kanal tano agup kumana na giyang kuto sabut tano si iku agama tanu Islam. Giso kitab pagusay niya na giyang kuto kapya ulaw-law Muslim agu giyang kuto karata o di nakisasapar niya sa giyang kuto mga rarata ada dabiatan ulawla o Muslim. Yang kai kitab na mi'alu inihan at tigyan na la yajuzu li muslim an yadurra akhahul muslim. Dia tigyan na kepakay. Tanu dan tanu kadi kepakay si iko muslim. Saka pagariya agus saka bubayakan si iko agama Islam. Upama ko kakaliman tanu magingaran tanu sa muslim agu ayakabaya tanu na si itanu mi ito nga mga ginawa tanu sa Muslim na tanu dan tanu agyang kai paman na wasiyatu mga ulama at tigiran na la yajuzu li Muslim di kepakai si iku Muslim uban yan kabinasai uban yan kaanteori agyang kuto pagarin yan na Muslim tanu dan tanu ka aya isasa para saya nagyang kuto kapaminasa. Yang kutu akap minasa o Muslim si iku pagarin niya na Muslim. Mi'aliw sa giyang kutu hadith at tigana wa an Abi Sarmata radiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man darra musliman darrahu Allah wa man syaqqa musliman syaqqa Allahu alaihi akhrajahu Abu Daud. Ayaman nagyang kaya hadithu Abi Saramah atigiya na udi na Peter Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sataw atigu Nabi tanwa Muhammad tanu dan tanu ka upun su hadith na ayamanan niyan na tigiya naman sataw na makasusul siya sumanga datu agus sumanga bai agi madakalaman na di pendi sendita sudah tu agus subai tiga naskanu buan na mga dato na diga meron pada mga bai agu adem pena penggirawa tiga nas sumanga mga dato na tiga naskanu buan mga bai na diga meron pada mga bai
anta aka melagi-lagi jasutau dato dato ka sibiliang ka api antu na paman na betadeka nagyang ko tu aman sa tao na maalusutan no sa ilang sa tao atigo nabi kabinasaan yan nagyang ko tu muslim naman ito mga pagariya kabinasaan yan nagyang ko tu muslim darrahullah na binasaan sa kanya naman buo Allah subhanahu wa ta'ala gi paman na kapasa nga iyagu karata iyan pananutanu degano mga pagariya mga bangsami mga bubayami pera-peray kaya binasaan ka. Kaya binasaan ka si fulan, kaya binasaan ka so seringan ka, kaya binasaan ka so deto ka, paman na sama na yan na upo na sutaw na miya ka paminasa, ad na miya binasan yan muslim. Sa katawa muslim, na makananayaw sa kaniyan sa giyang kuto karman yan. Kagi paman na piturud no nabi, asa tawa mabinasan yan o di na binasaan yan sa muslim na binasaan sa kaniyan mambu Allah subhanahu wa ta'ala. Naya buwa solusyon na yan nagyang kutuwa penganitan o sama apsi iku Allah subhanahu wa ta'ala. Adi makaw maagyang kutuwa murka kama pasangaki mga pagariya. O pamakuwad na mingibulog ang mga galabaka. Ang makaalusog tiyagiyang kaya pugusayin tanwa kapaminasa pira-pira yung mga tao asya gudal yan nagyang kutuwa pamamulaan o seringan yan na piyata yan. O di na anto na asa na pagigimo o seringan yan na paman yan na bininasan yan. O di na piyanakaw niyan. Miya kada-kada pangada paman na mga ayam o seringan. O di na madakala tanto pagkakuwa asapada na paman na dikiudas ko titu akirkun. O di na yan na miya binasangka na mismo agyang kutuwa ginawa o muslim. Pira-pira yung mga tao kaya palian niya nagyang kutuwa pagarin niya na muslim. Siringan niya na muslim. Ginawain niya na muslim. Pira-pira yung mga tao paman na kaya pakasakitan niyan. Kaya pakasakitan niya nagyang kutuwa pagarin niya na muslim. Na upama ko mapagtano sa giyang kaya mga tao adibud na malabud kapminasaan niya na kung pagarin niya na muslim paman na pira-pira yung mga tao paman na pisatang liya nagyang kuto pagarin niya na muslim puna musamya kay itu asay anta aga pitima diyan anta aga pimbetula yan amya kada-kada kalatan to nagyang kuto ba upama ko sa antano mapad na ayad na mapiyana pamamakindagan o pipi agyang kaya kiyaw sayo mga ulama sa agyang kaya hadith Uway. Yago to ba atigo nabiya sa tawa mabinasan yan. So pagarin niya na muslim na binasaan sa kanya naman buo Allah subhanahu wa ta'ala. Natiga pamano nabiya tiga na sa tao paman na pakaragnan yan. Paman na pakaragnan yan kung so muslim na pakaragnan sa kanya naman buo Allah subhanahu wa ta'ala. Giyang kaya hadith na ino sa yung mga ulama at tigira na giyang kaya hadith paman nakapakargani yung muslim si ikulagi dia na muslim na aya kada kalansaya nagiis sa mga tao maya baluya uluan si iku mga muslim si ini si iku mga deto penganin tanu si iku Allah su mga deto tanu na aya matampar kiran na limu paman na madakiran nagyang kutuwa kapakarganiran si iku paman na mga pagtawiran. Yago penganin tanu si iku Allah paman na misampayaya si iku mga datu kalu-kalu na ubaad na paman na pakapikir. Sagyang kutuwa galbak di mapya paman na kapkuun yan si iku kabenar o pagtaw na makabulungon na gitu paman na mataubat yan nagyang kutuwa galbak yan ka di mapya. So mga ulama napimaan na nila nagyang kana na hadith at tiga na yani awqa bihi darar yang kutuwa kapabinasa naginan sumyang gelebek utaw kupagarin niya na muslim makabinasaan lang-ulangwan rang kumaya mga pagariakan si kuwagama Islam api paman na kabinasa amala nagu kabinasa amay ito na makasusul sa giyang kaya hadithu Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam
La yajuzu li muslim na dia tigu mga ulama kepakai. Aguda da perwas iku muslim ubania nakabina sa iya giyang kutua pagarinia na muslim. Amay kagyang kutua tao na kabinasaan yan nagyang kutua muslim kung ginawa niyan, paman na sa kanyan din na mismo, sa gyang kutua kababaluin niya na manusia na bininasan na kaskanian, agyang kutua paman na kapakay manari mga pagari adnap ko kita no na paman na tawa miyasa diriyan nagyang kutua lagi diyan na manusia. Kapakay abanyan din na miya pisak, miya buta, o di na paman na abanyan din na kaya paman na kaya putuli sa tangila, anta aka paman yan na miya suntuk yan sa giyang kaya ngarian na mimbetuang ngarian, kaya palian na ngarian, o di na paman na banyan din na lepo agiyang kutua lagi diyan na muslim, nagyuto, makasusul sa giyang kaya hadith, uway. Kaya binasaan yan agiyang kutua paman na ginawa agiyang kutua muslim. Pirap, madakala mga tao, apkasimata nuron, paman na dinian din na kepikir agiyang kutua kaya pakasakiti niyan. Anta aka kaya pranagan yan sa agiyang kutua lagi dia na muslim. Ya kada-kadakal. Sebab sa agiyang kutua paman na maratabat. Sebab sa agiyang kutua dika kuya-kuya isa agiyang kutua power ku dunia. Kada tu ku dunia antu naasan. Miya kada-kadakal mga tawa paman na pagkagirawa paman na sa kaniyang bui marangit nagu paman na tanto niya na ko pembeter nagyang kuto maratabatian sabab bu sagyang kuto miyak kay ito sakamay ito mata tagus iku dunia na diya ito kapakay mga pagarya oaya bitiara na agama upama oaya bitiara gi tenudan tano upama ku aya bitiara na kapagagama kadina mga tawa kabaera na mapadungus Islam na pagagatan na kapagarya ka kaya pakasunod ka ko surga. Aginan din ni maanaw jihad. Ugay na upo na kadudunia ina malu ka kakalma. Kababadi na giyang kuto agal labaka na si ito maalusod sa giyang kuto agal labaka piya karata waga matanwa Islam. Na minitaman tano. Namadakalap ko si matanoro. Apaman yan na mga tao tanto din ako mala imaratabat. Uway. Paman na apa yang ditanu terua namanya kada lagi kesimatan lagi embulungan tanu yang kau tua paman na mga tawa titu din ko miya makala lai rarangit mga melagi subay yang kaya miya managedra katanu sa yang kaya miya ngai po samasa yang kau tua misusuntu ka adam pena paman na bebay na paman na kakekangad na giyang kutua miyang gelebekiran. Adem pena paman na bebay agu paman na mama na paman na disungkiata. Adem pena menera uta paman na miyaka pepatay ero. Lagi na nimbulungan tano. Kalau na oba maali na giyang kutua paman na betad tano sa giyang kanan na lagi din na pakulaw lah. Uway. Giyang kutu ginawa giyang kutu tao na ayakia binasaan na giyang kutu pagari niya na Muslim. Nakanabaru mga pagarya. Kagiyang kutu tao na giyang kutu penakabinasain ka sa giyang kutu watayan. Kagi paman na swatayan na lagi paman na kebebayan yan uto. Naidapat yung sa giyang kutu paman na mga tawa paman na giyang kutua swata iyan na binina sa lagi dia na Muslim. Uway. Paman na kaya pakasakitan niyan. Anta aka anto na ipinggil bakian. Madakala mga tao. Pira-pira pa na giyang kutua panganagdano sa giyang kaya miyang aipos. Paman na piyamuno ang mga tao. Na pirap man na giyang kutua di ka kerata ginawa giyang kutua paman na lok sa giyang kutua miya patay. Taman sa minirauta adin na paman na pagaritano asipan na mibibilang sa giyang kuto ang mga ulama abadin na miyatoon si iku mga darpa o mga Muslim abiyuno uway liyali magiyang kuto ginawa niyan nadiyak ito kapakay mga pagariya miyakalala na ini isa sa parakatan wagamatan wa Islam anta aka bininasang kaagiyang kuto paman na wataian paman na wataian na bai bininasang kaagiyang kuto paman na wataian na bai
nadi penana kepakai mada kaliman tu apaman na kaya pakan degal lagi yang kaya mga fawahis miya maka rata-rata na paman na sumanga bainap kira kesagian kutua kabinasaan usabe eda mga lalong tanu dan tanu mga pagaria kaswagamatan wagama Islam na mauntul dini nakabaya ubab kebinasaya giyang kutua mga Muslim uway na dia kikepakai paman na suad na paman na galabakyan na lagi din na nakapaminasa minasaan niya nagyang kutua mga baisi kong Muslim na dia kimapya so mga bai na tanto ko malbuda keakala kira sabab sa giyang kutua kalma kagiyang kutua mga poswira naskada to naskay selim betad uway dinggap minasa agiyang kutua mga baisi rakatan wa mga Muslim ay kailangan nagyang kutua siapa tanukiran siapa sira nakanaba sira na peminasa nagupaman na swagamatan wagama Islam na mauntula agama kepakaya paman nagyang kutua kaya binasaan kasi kung mga bayi kung mga Muslim na admambu ang mga pagaring ka mga bayi adna paman na mapbabaw at ka mga bayi na udi pangalimus wallah na kepakaya si ikiran gumaw agyang kutua karma agyang kutua ikabu Allah subhanahu wa ta'ala anta akagyang kutua paman na kaya binasaan utaw nagyang kutua tamok upama pagarin niya na Muslim so mga ulama tigira na aufi malihi gyang kutua tamok yan anto na tamok o Muslim agyang kutua walay niyan pira-pira yamanan yan na kaya gabaan sa bintana siuldan na piyanak agyang kutua tagu agyang kutua walay nadi itu mapia ini sapar wagamatan wa Islam anta kagian kutua paman na terakian pegedaan yan na ayakia binasan pira-pira adna mga ayam yan na piyanako anta aga paman na giang kutua ayam yan na bininas agiang kutua lagi di paman na mga pedian na mga Muslim agiang kutua solo pa yan agiang kutua sudegangan yan na pira-pira mga degangan na di pamanako na di na nakapakai mga pagaria kapaman nagyanan na tamok o pagaring ka Muslim nagyang kutua kapmina sang kaun na derkanan pakaya wagamatan wa Islam. Anta kagyang kutua lupa iyan, nagyang kutua paman na pamumulan yan. Nabang kada na bininasa, miyak kada lagi yang kaya kapaminasa. Ala kulli hal, ditano paman na maptero lang nagyang kutua paman na tamok o Muslim, ugaid na paman na ayam maptero tano na bas sa agyang kutua tamok na tamok o Muslim na daraka pero wagama Islam ubang kabina sa agyang kutua tamok yan. Di kapakay mga pagaria, kataguan tano sa kalak sa agyang kutua paman na kukuman wagamatan wa Islam. So mga ulama na tigira na upunus so tao na kabinasaan yan agyang kutua pagarin yan na Muslim. Kung ginawa niyan, anta akagyang kutua tamok yan, anta akagyang kutua kamimilikan yan. Yadurruhu na sumambus wallahu subhanahu wa ta'ala na binasaan yan agyang kutua miyaminasa. Jazaan lahu wa uqubatan lahu kagigyang kutua paman na balas agyang kutua galbak yan nakapaminasa. Nagugyang kutua paman na kasiksaanon wallahu subhanahu wa ta'ala. So langulanguan mga tawa mapasang ikapaminasa na uban niyo pamapipikiray bauto miyada agyang kutua kaya paminasa niyo. Kaswallahu subhanahu wa ta'ala na mauntuli kukuman. Ada na masa na kebinas ang kamambu nagupaman na siksa ang kawallahu subhanahu wa ta'ala. Tigo mga ulama agyang kutua kaya binasaan nagyutoy pagugupan wallahu subhanahu wa ta'ala. Giyang kutua paman na miyalalim na runa giyang kutua tabang wallahu subhanahu wa ta'ala. Wahada wa'idun syadidun na giyang kutua paman na kaya giraw nabitan wa Muhammad sa tawa binasaan yan supagarin yan na Muslim na binasaan naman bu wallahu subhanahu wa ta'ala na pangangalak kuno tuwa tigo mga ulama wallahu subhanahu wa ta'ala may tataralo. Ayama na warning. Ayama na ubang kang galbaka giyang kutua kapaminasa. Ka adna masa na binasa ang kamambu wallahu subhanahu wa ta'ala. Yuto ay tigo mga ulama iso Muslim na di din kepakay agudiro na mapapato tagyang kutua. Kabinasa ini yan si iko pagarin yan na Muslim. Apiaan to na klase. Apiaan to na klase kapaminasa. Malagi do kebinasaan ka na suginawa niyan. So pamilya niyan. So tamok yan. Apiaan to na.
mata tagu kami milikan upagaring ka muslim na ubang kabinasa ka diutu kepakai. So Nabi tanwa Muhammad na yakatruyan na tigyan la darara wala dirar. Uba ka paminasa na uba ka mabupaki binasa. Gina ni paman na tinudan tanu. Kaida mga ulama ala darara wala dirar. Uba ka paminasa na uba ka mabupiki binasa. Siapa ang kaaginawang ka? Okay na swallahu subhanahu wa ta'ala na insyaallah na sabab sa giyang kutuwa kalak utaw uba makabinasa na siya pa naman bu Allah subhanahu wa ta'ala giyang kutuwa tawa di din nakabinasaan. Aya paliugat at tigo mga ulama si iko muslim, si iko kipupantag niyan si iko pagarin niya na muslim an yabdula lahun nafa'a wal khair na ayadin niya ni manggalaba ka na giyang kutuwa mapia. Apaman na aya ko na kiya mapia muslim na giyang kutuwa di kang gunaan o pagarin niya na muslim. Ayap kibagay niya nun nagyang kutuwa mapia. Aya din niya nun di manggalaba ka nagyang kutuwa mapia. Kanaba ki kabinasaan. Apaman na kibagay ka sa gyang kutuwa pagaring ka muslim. Kagyang kutuwa paman na kapbinasain ka sa gyang kutuwa pagaring ka muslim. Yukhaliful ukuwat al-islamiyya na masusupakya nagyang kutuwa kababaloy o mga muslima isa-isago magaryari. Kagi paman na di tanu din na may seisago, di tanu din na mapaman na makapupagariya, amay ka adin na mga tawap ketunap binas ang tanwiran. Paman na kakaidaniran sa mga ginawa tanu, nagupaman na kakaidaniran sa mga tamuk tanu. Lagi dagyan kaya miyaw-law. Pira-pirap man nagyang kutuwa paman na isa kay ngid na miya binasalang. Miyada sa mga tamukiran. Langun taman na miyada si iku paman na ataw. Na maluniw manuto pamimikira na piray paman na dusar wagyang kutuwa tao. Paman yan na mga muslim na kiyaga na taniran nagyang kutuwa darapairan. Kiyaga na taniran sa mga walairan. Kiyaga na taniran sa tamukiran. Den na beran na kiyawidi sa gyang kutuwa kaya palagwiran. Na maluniw manutong geda-geda agyang kutuwa kabinasa. Antad na rin paman na mga tawa miya minasa paman na sirani minggel bakaro. Sirani minggel barko sa giyang kutuwa paman na kaya binasa isa giyang kutuwa miya kada kala mga muslim. Kanaba bu magatos. Kanaba bu paman na gibu mga muslim kang gibuan din na mga muslim isa ka paman na inged na kaya binasa ang siran. Na diuto mapia. Diuto mapia. Yang kutuwa ikadua katero Nabi tanwa Muhammad wa man syakka musliman syakkahu Allahu alayh sa tao man na kapakargenan niyan agi ang kutuwa muslim na pakargenan sa kanya naman bu Allah subhanahu wa ta'ala. So mga ulama na tigiran na so mga muslim miya baloy mga dato paman na miya sanganira nagu miya bawayra nagyang kutuwa paman na mga pagarira na mga muslim sirani mini turo auluan na sirani mala paman na pakaanta pa nagyang kaya hadithu Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kau paman naman nariko paman na sudatu o di nagyang ko to asuluan na malaigugaw si ikundutuan yan na di man na kulaw nagyang ko to kapakargani utaw paman na kapkagedamaw mga muslim sa gyang ko to kamargenan. Di na to paman na ayakap kergeni sa gyang ko to pagataw ng gulalan sa gyang ko to mga datu. Naya mambuang masakit saya na aya kia datu udatu nagyang ko to misabab si iku kadakalan si iku mga muslim. So mga ulama natigiran na fa inna Allah yasuqu alayhi jazaan lahu lianna al-jazaa min jinsil amal. Yang ko tuwa paman na tawa miya minasa piakargenan niya nagyang ko tuwa muslim na pakargenan sa kaniya naman bu Allah subhanahu wa ta'ala. Maka sabar din nagyang ko tuwa kadakalan. Kadang bu oras na kergenan din nagyang ko tuwa mga tawa sirani kaya sabapan miyag din magyang ko tuwa paman na mga tawa gyang ko tuwa kamargenan. Jazaan lahu balas agyang ko tuwa paman na kaya pakargenin niya sa agyang ko tuwa mga muslim. Lianna al-jazaa min jinsil amal kagi sugalbak o din agyang ko tuwa balas ugalbak na dipindi sa agyang ko tuwa galbak utaw. O ay galbak ka na marata na ayamam bua mimbebala o di na bala sa agyang ko tuwa galbak amarata na sumarata. Ugain na upama ko mapya. Agyang ko tuwa galbak utaw na ayamam bua bala sa agyang ko tuwa galbak yan na mapya na agyang ko tuwa mapya. Mustahil mga pagariya.
o bagian ko tua mapian na aya mimbu bala yan na mara audin aya balas yan na mara tadi ayad na balas agian ko tua mapian na sumapia nagu aya mambua balas agian ko tua marata nagian ko tua marata. Yang kaya hadith tigu mga ulama na pedanan sagian ko tua maka susugu sagian ko tua aya kailangan si ikudatu na arifq bi ikhwani muslimin agian ko tua malai gegaw malai kapdi malai ranun maka ugupa sagian ko tua mga pagarinya na muslim nagina ni mapia apaman na agian ko tua sumanga tao amiyang maka tega-tega si puso dinian din na kepikir agian ko tua apaman na kada kalan si ko muslim aya bu papipikirin agian ko tua ginawa niya na tigitan wa maka sarili apaman na importante na mapia kapakaigaian mapia kapakakanian na dudunu na giyang ko to power na dinyan din na magagada magyang ko to apaman na kadakalan si ko mga tao na paman na giya ko ni paman na bulong agyang ko to kataga sa puso apaman na pemimikiran ng kabedin upama ko titu muslim kagyang kaya hadithu nabitan wa Muhammad asa tawa kapakargenan niya nagyang kutua muslim na pakargenan sa kanya na mambu Allah subhanahu wa ta'ala. So nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na adam pernah haditha mi aluinian. Atigan Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihi fashquq alaihi. Pangani dinu nabitan wa Muhammad pangani ayat na miyangani na sunabitan wa Muhammad. Na igira sunabi imiyang ani na magatus ka porsinto na terimaan wallahu subhanahu wa ta'ala giyang kutua panganini. Anto na ipangani yung nabi. Piyaka giyang kaya pangani yung nabi na piligrud na ipangani. Si iku mga tao ayamanan yan na miyabalo ya uluan si iku mga muslim. Piyangani yung nabi tanwa Muhammad ya Allah sadin sa tawa tigyan na kanya ni makakuha o di na mituro auluan agyang kaya maummatakan sa mga muslim pasakka alaihim na piyakargnan niyan siran kauto piyakargnan niyan siran nafasku ka alaihi na pakargnin kamambu ya Allah naman agyang kutua pangani unabitan wa Muhammad na ibulungun tanwa ya si mga ginawatan so paman na sa mga pagaritan wa paman na mabububaya asiran ni makakakapat sa agyang kutua kadatu paman na lagi diyan mana adem pemana segeda kapili sakada tu si ku mga bariwa mga chairman agi wasiat amerkan agi ang kaya wasiat unabitan wa Muhammad malutan bu pamimikirana paman na kenapa manari pagariya lalayo nagi ang kutua kapipi aginawa naba lalayo nagi ang kutua kapipi aginawa yang kutua tigitan wa karma na pure manarianan na malutan bu di pamimikiran anta akatigu mga ulama agyang ko tua adun siyangan niyan bialu niyan unaginawa niyan na obligado paman na minggelebek paman na adna siyangan niyan nagalebek api antun na agalebek na piakargenan niyan agyang ko tua paman na kekailangan udi agyang ko tua paman na masasangan niya nagalabak yan na piyakargenan niya nagyang kutua mga tao sungun agi sumanga empleyado aya katitwa aya paman na kaliwan na gaya na sumanga empleyado paman na miyagi empleyado agyang kutua tao siyangan niya nagyang kutua galabak orian yan na paman na diniyang but tatayo din agudinian na pipi nagyang kutua galabak yan kamakaw mo nagyang kutua paman na maka kekailangan na danian na pakalebudi ka banian din na piyakargani na maapad depan sagyang kaya hadith nabitan wa Muhammad agyang ko tuwa mga tao asiran ni mga opiser asiran ni mga uluan sagyang ko tuwa galbek na piyakargani nira nagyang ko tuwa pagtawiran ay nananayaw kanu sagyang ko tuwa paman na bala sagyang ko tuwa galbek yo piyakargani yung siran na pakargenang kanu mambu Allah subhanahu wa ta'ala na sumambu supaman na malalalim na pakasabar kanun. Kaswallahu subhanahu wa ta'ala na mauntuli kukuman. Adem buuras nagyang ko tuwa kiara sa inyo, kapkira sa inyo, sagyang ko tuwa paman na betadiyo, na naadem buuras na paman na magdem mambu agyang ko tuwa mga tawa, sira ni kaya sabapan sagyang ko tuwa kiara sa inyo. Api antong na paman na galabak,
Amiasangan utaw. Ay na kaya mapian ayam matatampar na giyang kutua kapi aginawa. Kalimu sa giyang kutua paman na lagi duto. Kay sa isa paman na langun taman naman nari awid akal na kepakayabatan din na paman na upakaw kita sa giyang kutua kambi bitiara iya mapian. Okay. So mga ulama na tigiran ali anna al-masyaqqata fiha dararun ala akhika al-muslim. Giyang kutua tigiran na masakka kamargnan na isa penutuap kebinasaan yan nagyang kutua pagaring ka muslim. Pira-pira yaman na niyan na tawa, paman na biri simple, adna mga tawa, kung yan nagyang kutua birth certificate yan, agyang kutua paman na pemasport, o di na antun asan, na sumiyong sa opisina na paman na bed na kikiyar gini. Berang-berang din na paman na, miyak kada-kada kala tawa, paman na adna awida kalian na, di kesul bagyang kutua awida kalian nga bed na yaman na niyan na kergeni. Adna mga tawa, paman na, mananayaw niya nagyang kutua sa sakatan niyan, na nagyang kutua kaya pakauman niya sa nagyang kutua uluan niya na dan niyang panamasakat, kabada na kaya prangiti, na wadang panakakuan niya, na kanaba ay miyakuan niya, nagyang kutua mapipikiran kaya sambi ang nagyang kutua miyakuan niya. Nagyang kaya paman na hadithu Nabi Tanwa Muhammad na mararangkum yan din nagyang kutua, lang wa nakabinasaan. Na mga pagariya, pikirtan waki sa mapi apamikiran. Obu utitu tanwa muslim, na ayam muslim apitur Nabi Tanwa Muhammad nagyang kutua su muslim ada niya nakabina sa isu lagi dia na muslim apaman na miyakalin tadagyang kutua mga pagari niya na muslim gulalan si eko paman na ginawa niya na si eko lima niya si eko katero yan ayat titua muslim nagyang kutua mamis sugal bagian na mamis sukater langun taman inu kaya betul sa muslim kasu Islam nakalilintad wal. Yang ayat hadis ay nalawi tanong na ayat tenudan tanong saya, nagyang kutua sugal bekutaw, nasa din sa paman na agal bakyan, nagyuto din naman bu ibala sa nagyang kutua agal bakyan. Nagumatatago sa nagyang kutua kinisapar nuwaga matano Islam sa nagyang kutua kapbina sa isi ko mga Muslim. Wa tahrimu tahmilil mu'minin al-masyaqqa, nagugyang kutua pamanian na kapambagi sa awida akal, kapambagi sa kamarganan sa iko mga Muslim na makasusulp sa giyang kaya hadith paman na pagaluin tano kaaya mapias si iko Muslim nagyang kutua paman na mapias kanya ni ginawa mapias kanya ni kapekin dulu na sa giyang kutua pagarin niya na Muslim. Bagaling tano si iko Allah subhanahu wa ta'ala adna miyakwa tanuan dauan sa giyang kaya paman na piyamagusay tano nagupaman na upama ko adun namin ibuluga mga galabagatan paman na miyaka pamina sa tano na panganin tano tuwarila si iko mga pagaritan wa Muslim. Diyan ko tuwa mismo akia binasaan tano na panganin tano arila. Upama ko siringan tano, tunganay tano, pagaritano, ginawa itano na panganin tano runarila nagupanganin tano panganin tano mambu atawbat si iko Allah subhanahu wa ta'ala. Kamargan ng mga pagariya, ubabad apaman na misugat tarakatan umambu agyang kutua kabinasaan amyang galabakatan. Paman na so kapamangan ni sarila katubat nagina ni pinakamapya aukit uwagamatan wa Islam. Nagugyang kutua paman na mga tao matatago sa agyang kutua mapuro apangkatan na paman na mamimikiran tanu piya kagyang kaya hadithu Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na titud na yan akulaw lagi ang kutuata. Paman na swalla na matituy kukuman. Panganitan si ko Allah subhanahu wa ta'ala paman na kaya ko antan waya saguna nagu paman na malunian maalin nagyang kutua ulaw-ula tano. Uy, paman na si itano matago sa gyang kutua ulaw-ula mapia padsagyang kutua suguan wagamatan wa Islam nagu gyang kutua itano makaraning sa gyang kutua paman na ulawla mapiyaw mga Muslim. Sa datano pa nakapasa kapaman na kadiyang ka isa gyang kaya bijutan na dana kana sulaman agyang kaya mga bangsa kana miya maka comment may to sirang buaya. Oy, masyaallah may to sirang buaya may to comment ko mga bijutan. Paganero na si Alia Saika. Siya lamang tanong niya na waalaikumsalam. Yang kaya pagariya ka na si Engineer Faisal. Okay.
Waalaikumsalam pagaria. Away, pagnintanong si ikwalla siya pantanon niya langon. Yang kaya bubayakan na si Guldin Malawani Sarip. Salam rakanusan. So kalilintad na mambagi tanong yang kaya pagaria ka na si Amparo Makakana Usman. Away, salam rakasan. Allahu alam bubayay anta kada to Amparo Makakana. Away, porta din na salamu uskanu sa agyang kanana darapayo. Away. Yang kaya pagaria ka na si Abul Khair unakan. Pamana pagaria ka na apakatatayan. Salam rakasan pagaria Ustad Abul Khair unakan. Okay, panganin tanong si ikwalla siyapan tanong niya langon. Langon umiya makinig. Sagyang kaya pagusay tanong na salam rakano langon. Okay, salam rakano langon. Panganin tanong si ikwalla makwatan wagyang kutu kalilintad na kapipi ginawa. Kalangulangan yung mga bangsakan. Panganitan si ikwalla ay panganitan sa giyang kaya oras na ubad na pangasasakit si kung mga pamilya tano, mga pamilya tano, mga pagari tano, mga tunganay tano na pagkabagrensiran wallahu subhanahu wa ta'ala sa bagan. Ikalimu wallahu subhanahu wa ta'ala sa mga pagari tano, mga pamilya tano, miyang wawafat siranda. Giyaga iya pagariya ka na si Hamdani Sulaiman. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Riskian tan wallahu subhanahu wa ta'ala sa mga riski ang mga halal. Pakadakalan wallah so riski niya rakatan wa mga halal. Ibagay rakatan wallahu subhanahu wa ta'ala agiyang kutuwa tawfiq yan. Agiyang kutuwa kamapian paman na mapanggalabag utaw. Panganitan si ikwalla susurga iyan na gusto mga bagalabag ay ipakaranitan si iko kasurgaan wallahu subhanahu wa ta'ala ginan sugalabag kamapya nagupalindungan tanong si ikwalla si iko apoy ko naraka jahannam na gusto mga galabag ang mga rarata ay ipakaranitan si iko apoy ko naraka jahannam. Ayam mo limpo sana salam na kanagiyang ka iya babayakan nagupanugangan na kampu si Ramla Malawani Amirol salam rakasan ate panganitan si ikwalla mapipiatan ulangon giya ka iya pagariya na si Tumsul Sultan sa bangurkan din na pakanduda giyang kutu assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.